Maayong adlaw sa inyong tanan, nagmatakog sayo kay naghimo ko og salad para na atay dessert. Karon ang kapistahan sa among patron, Senior San Vicente Ferrer. Hi guys! Si Madam, nakaabot ra siya dinhi. Si Auntie Gigit, magpatabang ko na Auntie Gigit og ni Auntie Mercy para pag luto sa humba niya. Si Simpson Cheese. Hi! Nakagkaroon yung ko diri wish granted. Siguro kung tan-out diri. Kunya naka-score. Wala man. Wala. Nga si Madam Agnesia. Mag-prepare mi para sa pamahaw kay wala pa man ko nakaluto si Mama Rosa ug na si Jikin. Yummy sa ilalim ni Mayamiha. Nya, akong atuon si Kikin kay kuan. Asa si Kikin? Ha? Ukala na ha? Tura auntie, ako na nang gihugasan auntie. Oh. Ato na ang kuanon kay ang baboy ihawon. Asa si Kikin? Uy, wala halingay. Asa wala halingay? Dara. Dani mo wag kuan? Dani oh. Aw, pwede ra sa datuo. Wala halingay ba? Uy, Asa wala? dali lang kayo ng baboy. Ha? Ang baboy. Ngano man? Ang dulo pag buo sa inyo pa. Dito ubos. Nagbalay. Ha? Ang saluran de dugo dili. Agsalura ang dugo kay isagol man sa kuan. Taysa pa niko mao ni siyang kuan oh. Amo na. Kaning naay kuan sa iyang itlog. De, Saluran dugo dili. salura. Hoy niko, litson man sad ka sa imo. Ari si Kikin. Ryan, asa si Kikin? Imo na siya kung ako lang nakakuha sa mga tubig. Si Maring Inday ug si Auntie Mercy maghiwa-hiwa sila sa panakot. Nya naay daghang mga bisita nako diri guys. Nya si Sim. Hi, good morning. O nagprepare pa mi sa pamahaw. Nya sila ni Inka Dani. Gikuha na ang kaldero kay gigamit man po dito ila ni Mama. Naglingkod-lingkod pa sila Dani. Nya na si Oji Dani. Oh. Way tigil ang inom ni Sherwin, ni Oji. Kani sila. Oh, tanawa. Wala na nag-ulit kagabi ang pag-asa na nag-asa. Si Bob. Si Papsi, ag-amintan ni Papsi. Ag-amin sa darani. Oh. Atong atuon si Nico kay giihaw na ni Nico ang baboy para sa kuan. Nico. Sulod na to Aldrin. Nico, Loy. Dagwa si Nico sa kawayan. Ihaw na Loy. Si Kikin, wala si Kikin. Asa ka si Kikin? Atong anaon sila diri kay giihaw na nila. Ato anahan. Okay na. Ihaw na day ang ilahan ni kuan. Ka Auntie Linda diri pud gi lechon ang kang Auntie Linda kay si Nico man ang naglechon. Narani sinurag gamay oh. Hi guys. Ay naman si Madam Ana Dani. Okay guys. Oh. Hi guys. Na sinura gamay. Nora, sinura gamay di ara. Oh, happy Fiesta. Nag-init na si Ryan sa tubig para mausara ang para mausara ang kuan. Yan na ihaw na gisidik-dik dani guys. Siya na lang akong suguon para sa kuan. Ha? Para sa tinai. Tinluyi tinai ha. May ni kay wala pa ni nakatagay, relax pa ang huna-una dani. Kay si Sherwin dili na nato masaligan karon. Kay ipaklay nato ang kuan, ana ang tinai. Ay sulod sa ginhawa. Kay unya agtagay rata, ha? Mientras klaro pa yang huna-huna. Ase karon na dayon. Sige. Kay kana. Way imong story to ito. Wala. Ay mangita ko na to na may alambre. Di mo kaya ikon mas tinayo aw. Kini na ni Bakil Dani. Ada na itahi. O itahi man nato. Tanaw na ko dadto ha. Oh. Naabaka dadto. Aldrin ha. Dalaha din dadto Aldrin ang kuan kay para maluto ni Auntie Gigit kay si Auntie Gigit raman ang magluto karon nagsabot namin ni Auntie Gigit. Kini raw pa. Wala pa man nama. Kanira mao man ni ang kuan huwati nang tinaid na. Oh. Sexy na yan na pa nagkis. Ay so kwat. Di atot ka mo.
Uy, pagtarong ba ya, Aldrin? Sige. Basta tinaer ako kwan. Oh, tinai lang. Kania, tinai da na ha. Unsa man di ingon Ryan nikikindi ay? Uy, unsa ingon nikikindi ay? Ayun man siya nga kwan kung makarni isa makauna ko. Ay daan tubig. Unya, Ay mo pala sila yan. ha? Bebe. Banal ba guys? Dili ko ta. Naglauya mi tapos si Madam Erica ang Wala na mo guys, Kuan. ug tangtong guys. kangkong o bisagulan nakutluan ang kangkong. Na si Madam Erica ang nagkuan. Tabang-tabang si Madam Erica. Nya si Auntie Mercy nag-upload si Auntie Mercy naglungag pod mi dani sa kamuti. Na naada ni si Manong Luloy. Si Auntie Gigit. Kami guys, Si mga Madam customer. Agnesia. Waiting ni sa among mga order. Nag-ato ko sa sentro kay nagyamar na pod sila ang manlitsunay sa lungnik. Nya magdiskarte ko dito sa litso ay sa lungnik dito kang utik. Ikaw lungnik pwede mo ha? Ang ipapalit ni Sherwin na kuan ato ang Red Horse. Wala man siya diri. Tago na ko dito sa ref. Ang mabugnaw kaayo. Ah, si Red Horse. Kisa mo to? Iha maguto ay lahaw, iha maguto hiyatagan sa 100 do. Hindi ka na naibong ba? Imo ha to? Ayaw man na siya ko Red Horse. Kana nga mo mga silingan ba? Masigay vlogging ko ma. Tuom siguro dali ra mo kakuan intang ditang lalim no. Oh, Dili ka digit sa'yo. magpasaway sa cellphone. Gyud. Dili jud ka. Kinahanglan gid sad abayan gid sad sa pakampo. Muna mo marchi. Oh, mao ni siya nga YouTube Oh, logo. na naman siya inani. Munang Mas kang win dali siya makuha. Ano man ngano nga man mo ni gidis. Wa pa na ko gidisplay Pero ako dani lang, na. dili ko pakakuan sa ilang video, dili ko paka ihang kuan niya, ihang sana. dili ko pakatiwas pag tanaw ba kay naay magpatad. Ako ra ba cellphone akong gamit, maputol. Maputol-putol akong tanaw. Oh. Ya dili na kabalikan. Oh, ganito kay mo man eh. Gunit kisad. Buago man na. Gunitan po. Muni siya. Dili ko mapakita sa kay kanimo. Una na ko kanang Yan na. kanang imo man eh nga namang ka. Ngayon kang mayamiya. Kanang ako ra pa. Ni video sa dapat sa kuhat si ba. Oh, sige, Kanang sige, dili ka sige. mapil kay miyo nag Mm. arang iladuha rabi ka sa mga lugar ni Oh. na kang mayamiya na. Oh. Guys, nana jud ko ingon ani guys. Nabali. Aw, nabali. Kanang sangko sa langit akong kalipay guys nga nana jud ko ingon ani. Salamat sa Isang dili ko Salamat. vlogger. Thank you so much. Isang dili ko vlogger. Nana jud ko ingon ani Nakahawid. guys. Nakahawid ra jud. Salamat kayo. Okay na ni. Ala. Kuan kay si Madam Erica, uy, grabe kayo. Panik kay si Madam Erica. Mo ni siya mama. Kana ba ni mo na. Kana nang talsa nang giri sa 100. Oh. Nabitaw. Nako tayo mo silingan ba bilang-bilang sa kwartaon hani tayo. Ay, guy, ang ano ko? Sure ka. ano, maya nga sa nitawag ani YouTube channel. Silver button. Silver button. Banana punta na si Mercy. Alam mo. Gay, oh. Parang mga paluin ni Mercy ba? Uy, nangade kang Mercy. Di ba takatistin, di ba basta kay kaptaging alam rin. Dili na to. Dahil na ko plano ibutang siya. Mapinda na sis. Murag dili wala siya. Ayun na kay mabanda-banda dia oh. Mabanda-banda. Sira ba dai ni? Sira ni di mo sira. Aw di mo ni. Dili sila. Oh, dili. Oh, pohon ako na lang siya pakitaan ni Si kawato na diya, chi. Pwede pa ka makapangispeho. Salamin. Di basta-basta no makaabot ka ani nga kuan oy. Sunod anak di ba 1 million. 1 million na wa na. Kung kuan siguro si kanang nalang kay signal permanente kay bisan unsa na lang may imong buhaton ma-upload man dai. Ma-upload dayon. Oh. May mong Di, gudsa mo. kuan man gud. kuan ba? Dam kanang ang ako oras, pila ka oras ko nga maglakaw nya. Pag abot sa ubos, Oh. napadjud Taas ka time. oras nga imong gamitan nga Mag-upload, ka. oh. Layo. Nya pa imo pa sa ubos niya. Pag abot sa ubos, dili pa gid ingon nga Kusog. upload diretso, magulat pa ko pila ka Oras. oras. Di basta-basta nila ginimo ba oh. Dugay naman na siya mo, di ba? Kawit ra man Ah, mo. dugay naman na kay Di siya. kawit ra man mo ni Tio. Datong kuan. Datong saan na nagabot sa kuha. Murag mga Murag wala 2 years pa na ni siguro imo, na. Oh, wala pa ni. Oh, Murag wala mga pa 2 ni. years naman yata na niabot sa imo ha.
Ay, datong last year. Oh, lagi. Maya Mia for passing 1,000 subscribers. 100,000 subscribers on YouTube. Mamahaw na mi guys. Nya sila ni Madam nagtabang-tabang po sad sila ni Madam diri sa balay kay wala man gid sad ko'y katabang diri sa kuan na ang bayag. Kay wa man ko naka kuan sa magluto nya. Ang lechon giredi na ni Kikin. Hoy, iprinda. Linda. Pagkauman mi huwaman ako niya kay ako iprinda. Dato kayo ang Naunatan ninyo, guys. Mga unmi pamahaw nila uya among sudan. Nya ang humba gitungtong na sad-ang para sa humba nya ang kuan lechon gi atiman na nila ni Kikin. Kasi yung cellphone, guys. Ha? Gwapo tayo sa inyong mga cellphone. mga hayan kayo. Mami, kusinira, bagong hire. Ano, Sa mauwa sunod ni pista, Madam. arin na pagkupon. Mulang ginoo. Mauwa ni Madam. Ginoo ko si Madam. Grabe ka kuan kay si Madam. Dahil plato ni Madam. Oh. Kalimot na ka. Anak rabi na. Wala mo to si kuan. Nagagmay. Tanawo. Asa man ang kuan? Alin na luloy. Upload pa siya ng video. Isa imo ni Maring? Dili. Kang digit na. O kang anti-digit na. Salo ra to maring. Ha? Salo ra ta. Dani taplang dito. Sige na. Si Auntie Mercy nag-upload si Auntie Mercy niya. Saluhan na, saluhan. Si kuan. Sige na dam. Ikaw po diha. Lagi kay salo namin ni Maring Inday. Akong plato. Manangbok lagi ko ani dapita. Oh, pagkadako sa akong plato. Mamahaw! Mamahaw. Sawa ni? Nana sila na tumba isa. Ya, ambi na yan din. Oh. Na sigundahan pa na karon. Moadto ko sa moadto ko sa sentro karon. Bubog mo ko ro. Ay, Tiyaw-tiyawan. Kayong luto Ito ni naman yung ako. Madam Upload Erika. kinakain. Wa kay sunod ang ganahan. Kadto ta kina agpalit na lagi ko karon kin. So, kuan ta. kunyari kong inom nung ni kayo. Ay o lagi ho kabalon ako sa imo ha. Aman ako order. Aha, ako order. Hair ko sa balay. Asa ako order? Money down. Wag adto mi nagubos. Na lagi gitawag na ka. Sa pa. Asa man nakaluto na mo dinhi? Nakaluto na. Nga ako pa mayaman. Ikaw na unsa na sad ka? Na si Mama ani. Na, gagawin. Nangahubog na mo buntag pa. Hi. Namahaw sila, namahaw. Hindi sa pa. O dili di nabugnaw te. Ay, bugnaw mo gusto? Uy, ginoo ko bugnaw dito kay si Kikin gilangkahan dito. How are you, mother? Happy Fiesta, mother. Happy pista. Unsa man napurdoy na ka? Napurdoy yatad. Agoy, ginoo ko napurdoy ko. Guys. Sigarilyo. Paglikit ka mo sa papel. Kung Ati parang- kami kabalo sa papel. Kauban bulay. Naunsa man di ay ka? Buntag pa. Naunsa ni? Hatag-hatag. Agoy. Unya. Problema. Unsa may problema? Bayad. Bayad ko no. Bayad ba kita ang bayad mo? Bugnaw na ha? Oh. Kana kay bugnaw ra 100 ra siya. 150 ka na ang. 160 na kay bugnaw. Pila ka buk dito? Lungmik dayon duha. Uy, ngano man na unsa man na? Wala ka kiss. Isa ra gud no. Ay gid ko pag gara-gara isa ra ba akong giingon duha ka lungmik. Dore ka lang ni. Oh. Isa ka kiss do, duha ka lungmik. Oh. Si Bibi ra may mag-inom na na. Si Bibi kang Kikin ra magunang lead horse. Ay, amo ang reduce yun. Kay nagkuan si Kikin dito. Balik pa na siya. Balik. Sige. Duha ka kiss red horse, Nagtuod ay ka duha na ka. ko'y kwartawas na Dutch o kaday. Did you remember that? Pila ka litro isa ka kiss? Ikaw na magbayad. Kaya gurot ni mo. Sa ang litro mo isa ka kiss niyo? Di makog litro? Namay dagan. Usa ba sa sige kuhit ninyo na nga. Namuhit pa di ko. Sigarilyo man nakahipos eh kamo. Ginoo ko sigarilyo. Maglikit ka mo sa papel daw mo sigarilyo hon. Adi kami kabalo. O yan na. Pila man ni ah?
Amang nung niktik duha. 780. Kuha na. Hinaya ka na ibong kay mabuak ka na ibong Ginoo ko mas maay pag mabuak na imong kuan kaysa kanang imong buak na imong tumoy. Ano mo ila kape? Why sa karong nito mabe? Hala. Unsa nganong dito naman sa kakamader? Di ko na gabrihan kay sugod na din ang krimen basta Unya gabrihan. ang ako. Bayluhon sa kuno na nako. Asay, naunsan man din na inyong mga tinda di ay? Dikot-kot nag-display ako dito. Kot lagi na diri gabi. Ag-asa naman sa kamamat kisam sa nagkuot diha. Sulipin daw, Mama Jose. Dili, ikaw dapat kahibaw naman ka nga pila nakakis didto nimo gibutang tanan sa sulod. Pag mahog mo, impas tang tanan. Wala mo to gitanaw dato nga takilid na. Ako lang na ipotro na ng tindahan ni mama. Ayaw na kay dana ko agkuan himo ko na sa tindahan dako. Kay wa man daw ako ra isa maglingkura daw ng tindahan. Wa joy makasulod. Uy nga naman jud na. Kaya mama nga kinahanglan nga maistakan nga diha gid maistak tanan. Kay kape din hiyo. Unya. Biskuito tam. Oh, kisa may nakuha. Wala lang ko. Na, kisa pa mag-angkon. Nalisod po. Ako pasanginan ha? Kataringan? Sura mo paingon dito. Munay kataringan diha na side. Uy, kataringan gani. Pila man. Man ang ako. Sige na kayo, dali na. Ginukutik dagan kay trabaho dito. Nya, si Madam Erika si Madam Erika ang nagluto dito sa kuan. Ana ang nilauya. Ali din kay mo ni among silingan sa una guys nga gwapo. Pution, lamion. Ganang Si Anel Agulay. Uy, mother. Na si Anel. Si Anel. Unsay giingon nimo? Dili na ko gabrihan, di kay makuhaan. Oh. Nakuhaan naman ni ganit sa isa. Asa dili mo kuan ang isa? Gabriel naman ni gani ko. May lalom ko magani di pagayo. Kisa may nagkuha. Isa pa ba mo ang konti nga kabalo biya nga alauna. Nag-alauna na ba minanguli din iti paguli na mo dinhi nagluto din niya lan. Tubig. Uy, bintay bang ita sa kusunod. Wala na ako tanaw na dito gabi. Ikaw ba di ang in charge sa luto? Kisa may mga paluto. Niya. Sako na lang, Charlie. May mga pader. Mo lagi ka na diha nagabagabaan na sila. Ay, Ginoo ko. Tana ibong. Payari sa na diha una. Kanata diha. Hala ag utangon man nako. Utangon lagi. Amo na ko cellphone. Kuha dito Gerald. Naman Ag dito. utangon Kaya gani. daan kay Naman dito. Ora dito akong utang. Sunod na bayan. Nag-ingon na ako dinhi nga sa katapusan ng Wala na bayan. ba dagyur pagi ko hate kani akong gipaninda inangkat. Oh. Ako ra ni ibalik pag maghuman ang desko. Nagsawot ya tayo katapusan pa. Wala ko naking nagtano nimo nga katapusan ingon ko nga magbayad kilaan kay ako gamiton kay remit nako. O sige pila tanan. Kuha rilo na ako cellphone to today. 1 2 ug di makabot sa 10 na. Wa na bayad. 3 4 5 Na dinhi gabi ko. 6. Hala Gerald, nagkita mo ni Tantan gabi eh. Si Tantan. Ug si Tata Amay. Si Tata Amay. Sumbaga sila papatay ko lang. 150 times 6. Uy, ginuko 150 di. Tik, wala discount na natik. 150 times 6. Plus 300. O 900 Plus 300 na plus 300. 1 to. Oh, bayad 1 to. 160 mga nabaligya sa ubante gipahanyo ta nagika na 150. Ah, di yung 60 na ah. Sige, 160. Okay. 1 to. Pila na to? 20. Gahap kining. Nay, tubig dito lang. No, wala na din. Ay, una kay katong grip na mo nilingling. 160 man duhang G's. Uy, Gerald, nakita mo ni Neil? Yung si Neil. Imong classmate, imong crush, imong idol. 1520 tanan. Yati na hinuuni siya, 900 unya. 900 plus 300. 1 to 20 ra kay. 320. 1 to 20. Ay 120 ra day. Eh, pag nga nga 150 150. times. Di ba nagkakuha sa coke? 900 plus. Nangutik, tawag ka. Oh, 160. Ayan na naglumaga ba der? Kay ihatag ako na ni Mama Rosa. 1 to 20. 1 to 20. Buta ay hata ay kwani og coke duha.
Duha ka kok, litro. O upat. Sa bagay, duha, upat. O upata. Upat. Plus, Pilang isa? 50. 200. 200. 1 to... 20. 1 to 1 for 20. O sige. Ilista sa... Ayun lagi ang lista-lista. Dili ka na dili na karon. Dili na ka na karon uso ang lista-lista. Nga sa may mambutangan sa Dili ni mo ipalisa pero mo nagipakuot-kuot diha. Oh. karon pagbalik na ko, dili na nila makuot. Lakaw sa ugat yung kinakaw yung lakaw. Sige. Magbayad na tayo guys. 1 for 20. Basyo ha. Mahal ra ba kayo ng basyo case? Uy, super og kauno na mo ng basyo apil dito. Gani, iuli gani nimo dani na yun. Kaya ako rin na iuli dito. Ala, asang 100 dan ibong? Ginoo, mabuang sa kalibutan. Uy, pila to, te? 1 for 20. Dugangin sa nig 3 pesos bong di. Nung siya, kipeta ko ice cream. Agoy, ginoo ko maskin sinsiyo na diha hurot. Hurot ang sukli ibong. Naghawid di ko kwarta di. Oh. O di natin ko. Unahan nag-20. Kamatay, kinang 20 lagi. Ano na binili ako na. Ay pagara-gara bong kay. Hoy, kamo ra ba inom dani ha? Kamo ra ba inom dani? Inom ba di ko sila raman. Sige na. Ay, apili sa kog di. Misti sa isa. Tuwagan ni kog dato isa da. Aw duha. Tuluha. Tuluha. Duha ra. Tuluha. Ala pag tulo-tulo diha nga duha ra ang gibayaran kay wala na diha kuan. Tuluhon din mo di. Para ba? 5 kana, 5. 5, 4. Ha? 5, 4. Patong mo ni mo. Uy! Kumupat din. Sakto kayo. Dato yung sulod mo. Aw patra. 1 for 20. Dira 20. Ang 1 for sa katapusan na. Ay, di ate pag kapag diha kay. Oh. Sige na di. Kapay na kay. Baka na 20. Sukli ko, wala ba yung kwarta ti. Ay pagara-gara bong te. Ikaw tiwa kay kwarta ako, wag yapon ng kwarta te. Maria ta apir pa do. Sige na. Naunsa rin kalibutan pa ron. Natuluwal ka na kay kwarta te. Nausaw may pagdala ibong. Ay, ipadala dato ni Kwan Bong. Isa ta. Daghang kasi lang. Magpatong mo na. Asa ba di patong? Dito sa motor. Kilaka ay ako ah. Pila sukli 100? 9,000. Suklira sa piso. 100. So, isa piso. Ano ha? Kung magdugang ka, tawagi lang. Tawagi lang. Sige na Bong. Tidlahon ka na eh. Sige. Ay, katulog ko. Tay sa pa, unsa man na pagdala Bong? Ipatong na dito dilim nagluhok. Dilig lihok bitaw. Kaysa pa di tanaw to si Mother Dani na unsa ba si Mother Dani? Mother, how are you? Are you okay, Mother? Kaon ha? Kaon na dani si Bossing Anel. Wala lami kay mugsudan, Mother. Sila ikuan dani guys. May nagulugar ka, di may kamalugloto. Dami ka ng luto. Pwede ko sila din, langkat na tiyo. Ug man na palitan sa nilas kanang sa nilas nga bagol. Karon din. Kuliray ka ba ibong ginuko na imo man sa si ibong sa gitralala. La naa si Papa Bilyo. Ma, naa si Papa Bilyo ma. Kani amin. Ali sulod mo. Sige na bong kay gato na dayta bong. Ali sulod mo angkor. Sulod. Mga kaalabahan. Uy, Geraldine! Nakita mo ni Neil? Senil. Oo, nagkita nila gabi. Nakita sila. Hala, nag-usap gabi. Pagdali ba? Ang tara na. Gawin ko na no? Hi! Amo din yato. Ay, si Jimbo. Tuwa kiki lagi dito na nangay man lagi red horse. Ay tuyok pa ninyo. Wa pa na sugdan. Sige. O banon sa nina ko si Ibong. Uy, pamahaw na to ko. Sikat na vlogger ba? O masatan mo sikat. Pamahaw na to ba? Bitaw. Pamahaw. Ali dani, sulod lang dani ha. Kay adto ko dito sa ubos. Latay sa pa unsa man na bong? Sakay na dia. Hala, ingani on. Pagtarong Ibong. Ayan din ang isa di. Yung ginang isa. Hala. Di ba ka na mahulog na? Sangga mo ako. Ha? Kaysa. Nangaw sa mga takirog.
kami. Hi. Isa pa. Asa man kugkuan? Asa man kugkuan? Nasa kayo? Atot ka ba? Halak giatot ang lingkuranan ibong naunsa man na? Sis, Masis ka karon tay sa ba? Agkwas ako sa trapo. Giatot kani ai. Sagdi ka karon nga trapuhan na ang lingkuranan kay naingon. Mura tara naka igit giatot bagay hagoy ginupo si Pade. Para si Papa nagabaan igmay si Papa. Para Miko! hagoy nagabaan si Papa. Pagdali ba ko na yung si Ibong? Wa nakaluto si Papa. Uy kuya, sulod sa pamahaw. Ingna mo lula nga naasi kuan kuya o. Ayaw mo pag ice cream kay bawal ang ice cream karon. Bawal ang ice cream karon. Ha? Para mahalinan. Bitaw-bitaw. Ato na dato ya. Sige. Ha? Mau gani. Sige. Sige. Oh. Woo. May pagdihan na lang duhat ka, bong. Bigyan mo kayo tayo. Ha? Nakabigyan na ko. Di po eh. Ugaw kayo, giatad. Di arang akong bagong bana karon, nagigda na siya. Magsikat. Yawards. Okay, usa pa na Ryan. Pagtarong ba? Agay awan. Apa naman isa Aldrin. Ha? Apa naman isa. Ay, cook. Ang cook gani Ken? Isa? Cook para sa kwan? Sa haplas? O, diara. Sige, laka na ibong. Baso. Baso ko no. Uy, ligtas bugno pa na Ken. Ang kwan Ken. Kana ang leaders. Dili. Ayon sa man. Ibilin ang cook gani ibong. Ay, na dito ko gibilin mo isa. Ato isa. Oh, nara. Sige. Agaris ako dani Ken. Ha? Hadlo ka man ni Sirwin. May nagtikang-tang kita. Oh. Dia si Lily naghatod siya sa salad. Thank you so much from Ate from California. Thank you sa salad, Ate from California. And sa blessing, tanan mga blessing, daghan kaayong salamat. May gani kay nagsayo si Lilin kay para magpatabang pudsad ko diri pag luto. Kay wala pa man ko naka-prepare para sa paniud to. Nya. Eto, thank you so much Ate from California na salad binigay niyo sa akin. Ala daghan kay kog salad no kay nagdugang man sad ko og salad kay para di ang akong lin nga para pagkaliwas napa koy ag kakaon-kaon dayon kay lami biya ag kaon-kaon sa salad pag liwas na. Oh, di ba? Thank you so much Ate from California. Sige. Basta ikaw mag-pray. Oh, basta ikaw mag-pray ko na tinay. Ang maayo na nila kaya ito pag-project. Sige na rin. Lagi mo tinuon. Here guys, mga onami niya. Na ay lechon. Ha? Ha? Ayaw lang i-video ang kaning tibuok. Ana ayaw ikaw ng ulo. Ha? Bawal siya. Agka limited siya. Nya sayang walay ads. Sige na tinay. Ma, mag-pray na ta ma. Mag-pray na. Manang na mag-pray. Oh, alin na. Okay, ano mo? Sige. Lord, panalaminan mo din yung mga pagkaon na nasa mga kabangan. Mga kapawat mo sa aming balaki ang mga kapawat sa aming Panginoon. Inyong tanan din mo among ginito sa lamata at ang ginito sa Kristo sa aming buhay. Uban sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Happy Fiesta! Senior San Vicente Perez. Uy, sige na. Sige na, madam. Ha? Oh, San Vicente gihapon. Oh. Ha? Oh, sige. Sige na.
Ari na mo sulod na. Uy, Tinay, sige na, Tinay. Ato na mo datukaw. Kakaroon na. Sige na. Kakaroon na sa bisita ni Sugo. Permit yan na magkita. Lagsara. Ha? Nalumnik na minuon. Diskarte na, Tinay, ha? Gamay-gamayon lang. Arayan, diskarte. Diskarte di Arayan. Pag-video-video na. Gamay-gamayon lang. Gamay-gamayon na, baba. Guys, mga unat tao. Ang dato. Sugo sa. Sige pa balik si Budok. Ay, wala ka balik. Sugo to pa balik sa ay. Taga sugo ka wala ka balik. Wala daw sa ay. Ano na ulit na?
Special nga mga bisita ba? Special mga bisita. Apa mga ulo? Plato ni mo ni? Kana imo na? Oi. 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 Nung. Dia mau send ya? Bapak apa? Itu mau send ya? Duduk, duduk. Oh. Oh. Oke. Abe bre. Gol. Ayo turun nih, gol. Mau kalunggang? Mau deso pa, boleh kan deso deh. Tulog mo yung ba? Datang na yung zone mo? Oo, ganyan. Punata daw. Di ba na sigal? Di ba na naman? Baba? Luko yung kagay.
Uy, kapadam ko, may ako na na to. Nawa pa mo dami nag-vigil. Kamuntag. Tapos, masimi o ka ng picture nila. Picture ni Isay. Sa may patiyo sa Kaya ako nakita post ba? Dahil ako katulog ka. Lag, nabuha kita akong kuturaon ko ng Isay. Tutukan ko nung sa tubo ako kilig ka ng yung dialysis ko kaniri to sa liyok. ang mga itambal dito. Kasi Kuno niya ako rin oh. Nabuang na daga na po. Buko matapos na nabuko guys. Ako ko mami. Ag video mo mami. Kaya kuan ko. Uban ko kay buha ko ni Isay. tubo nga pala. Kasi one year di ka sa no. Sa kadaw imo kinahurot. Kaya kita mo sa Oh, dai. Guys, nag-post ko siya katong nag-post siya ikabuhin na ko. Laban lang sa iyo. Ayun ako. May nakatambal na ko mananambal sa kalikutan. Ali ra kayo na. So, wala pa kakatuwa. Ali ra nina. Laban na ako rin. Di ko man ko ayang kini, di ba? Napel man nga. Mula dito sa mga kalong dili. Talagsa lagi ko maka Di man di. Ang kaon. Kauban ako sa therapy. Bahon. Wala na kasi tigla pa niya uban. I-dialysis na siya. Lagi siya na dialysis. Nakadungay naman siya istorya. Nagingnan siya sa istorya. Puro na ko na siya. Dahil sa isay na inog na wala pang matagap laga. Uray, ang inog. Kinaunian siya. Dalaw sa kanila. Dalaw isa. Wala pa natagap lang. Kamira mo yung gatra. Huwag gito. Hinog ka ka ng panahon. Pura lang siya. Bukan ra nang kaduha ra siya pagkalon ba ana lang. Buka lang siya gamay. Kunya mo to imo tubig kada adlaw. Ora gindi mo inom mo di ka mag-inom sa kanang tubig nga kwan. Wala ako kainom mo tas buka ko hindi. Iya ko. Nama na daghan diri. Pwede mo ka pauga. Pwede ka pauga. Sa ko bito nang damo. Pwede ka pauga na na. Ha? Hindi, ang katulungan, tubig sa nilaga. Dahon niya hinong ba? Kung na bunga nga, Adam, dahon niya hinong nga manatahan, pwede rin ito katuan, pero wala, pwede rin. Kanang dahon nga hilo na ba, nga mawahulog? Basta nga wala. Dahon ka kabisay. Kanang, mahulog ba ka yelo? Pero wala nga Avocado. O saan ang avocado? pwede ko lang kuhan. Avocado. Avocado. Abinin mo ang mga butik, kulit, mga talisay. Avocado. Dahon sa avocado. O ilagaon. Pwede na gito sa kauban. Kaya dialysis ko siya. Eh, ma. O talisay Bisa lang. ako, bisa na ako nagtitingin ko inaw. Wala na ako iay ko. Tagtukan ko. Wala. Dagan tayo. Ah, dagan, wala to. Makakaon na kawa na, nasangit-sangit na nagkaon. Kaya blood. Ginagawa na.
Ay, blood, kung sa'yo, mayo sa'yo blood. Out lang, kanila yun, may uting. Ha? Ate, pagkita ko silpin.